Usa ka mock election ang gipaygayon sa COMELEC sa Butig, Lanao del Sur isip pagpangandam sa labing unang parliamentary election sa BARMM karong Oktubre. COMELEC Chairman George Erwin Garcia, personal nga gipanguluhan ang maong dry run. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sayo pa lang sa buntag, dagsa na sa Butig National High School ang pipila ka mga botante nga misalmot sa gipaygayon nga mock election sa COMELEC nga kabahin sa pagpangandam sa ahensya sa labing unang parliamentary election nga himuon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kun BARMM karong Oktubre. Mismong si COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang nangulo sa parliamentary mock election nga gipahigayon niadtong adlawng Sabado sa Butig, Lanao del Sur. Ang number one konsiderasyon, makakaboto ba ang lahat ng botante? Pangalawang konsiderasyon, makakaboto ba sila na hindi sila tinatakot, hindi sila pinepwersa, o wala pong violence against them? So dapat po masigurado ng COMELEC yan. Pinasahi ang balota nga gamiton sa pinakaunang parliamentary election sa BARMM tungod nakaimprinta ang mga litrato sa mga kandidato sa mga balota. Hindi malilito yung mga botante. Tama rin ang kanilang magiging pili doon sa mga kandidato. Kasi minsan, nalilito sila. Lalo na yung kaparehas ng pangalan, hindi na-deklara na nuisance candidate. Dakong tabang alang sa mga botante ang pagbutang o mga hulagway sa mga kandidato, ilabi pa sa mga aduna ng edad o maglisod na pagbasa tungod mas dali nilang mailhan ang ilang butaran. Siyempre makita ko yung kuan na i-identify din sa gilid na may picture, then sa na may yung anong tawag doon, yung mga pangalan. Sumala sa PPCRV nga hapsay ug paspas ang nahimong mock elections sa Butig ug naglaom sila ngayon ani ang sitwasyon pag-abot sa adlaw sa piniliay karong Oktubre. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.